Guys, makita na to diri ang pedestrian bridgeway nga bagong gibuhat diri atong i-update diri dapit sa may El Corso to CDM. Manabanan mo pre, kano sa kanim human pre? Mga Rajika. katapos Salamat kay pre. Sige pre. What's up guys? Welcome back again sa kuang YouTube channel, Chef Jimix TV. Diya kita karon sa South Reclamation Area sa SRP. O ato kita sa kuan guys, sa bagong gibuhat nga pedestrian bridge with dapit may CDM. Unikta nga to sa El Corso. Gibuhatan gid tuyo guys aron nga di na maglisod paglabang ang mga customer nga gikan sa CDM nga to sa El Corso. Kini nga maong kuan guys, pedestrian doon na ni siya elevator o airconditioned siya. Unique kina siya mo siguro ni siya Pilmiro nga skywalk diri Cebu nga nay aircon og elevator. O gubanin niyo guys sa ako ang pag-update. Shout out nga to kang Pawix Mix TV, Bergi Boy Mix TV, karbo sa Cebu Moto Vlog. Ato kang Mix Moto, akong amigo, o kang Tolis Pardo. O sa mga SG Riders, o sa mga 5-9 ako sa dita, shout out mo tanan diha. Labi na kang paring aberkonsado. O diyan na naabot na kita guys sa atong updateon. Kini mo ni siya ang pedestrian bridgeway. Mo ni siya guys, mo ning ang pedestrian bridgeway nga gibuhat dire. Unique kaning pagka pedestrian kay doon na ni siya kuan elevator nya air condition. O nasa agyanan sa PWD mo ni siya guys.